naghanag labunon oy. Humulan lang sa kunin para dali ra makuha ko ning para inig. Kuso dali ra makuha kay nahumulan na. Hindi lang sa tagal man kinig mansa oy. Kulang sa siguro ning humulan, balikon lang kuning niya. Asa ni humulan sa kong tubig kinala. Sud kay kwaong buling kayo. Yaan lang sa ako ni diri wiki. Pero ini sudah kwaong tagan kay mansa. Ayo. Sa pa mo gamit ning di. Grace. Di mo kabalo. Nasi, parang gibart ya. Ay, wala diri, nilakaw. Laka ato Ano na di ay? siya. Ito yun mo. Yata tong ng pinya siya ba? Ay, bili lang na bili lang diri. Dili lang. Siya akong tagalan ni kay. Ano man? Importante kayo kan. Wala asa siya na to. Nilakaw naman ko, ako na binili Ay, na. lagi dili pwede. Damage ni. Kailangan siya akong tagaan dyan ni ba? Ibili na lang na sa kuwabay, hatag na nako niya sa yaha. Dili pwede Grace kay kailangan siya dyan kung tagaan ni kay 1,000 ay maguni sa god niya. Himo niyang lana ni ba? Ibili na lang ganino kay asawa man ko niya. Dili ko matulungan ko kay. Wala pa rin paring gibart matulong. Samang tawanan niya. Uy, ayun ko. Di giro ni ibilin sa kuha. Wala man ko diri raman ko. Asawa man ko Miss? diba? Ay, Lord, unsa ano Facebook or kanang kuan? Kanang pantawag ba? Ata ay problema wala gyud taon. Nanon si tuyo di ay? Patawagan na lang ko og na kay Lord. Wala gani ko Lord. Na-expire na gahapon. Na-expire? Pero na kay Lord. Ni-text akong asawa ba nga populiwan ko niya. Unya wala ko'y kwarta. Gusto ta ko makitawag sa imo ba? Wag gyud kay Lord pod kay kabalo kang busy kay ko daghan kay mga labunon no napay mga humulanan nga perti hugawa. Wa jud ko ka una nagmangana eh. Oh, sige, okay raman. Susa ko. Oh, pre! Oy, pre! Asa man kagikan? Niya, kay na ka. Ha? Ade ka to. Ikan ko diha. Ikaw asa kagikan? Ikan kasi mong asawa ba kay ang magpalod ko, may load di ay. Usa man kas balay. Ay, magpalod ako ni agi, radyo kay. Malod way load des balay kan manaan naman ka diha bisag way load na diha. Di ba? Ni-text akong asawa ba nga papulion ko, unya wala ko'y kwarta. Lagi ko din si mong asawa ba nga makitawag raw unta ko. Ang puday load di mong asawa di ay. Kabalo naman kang walay load na akong asawa diha. Nagunsa man ang asawa dito? Nang laba pre oy. Nang laba? Basta man di mo daghan naglabonon di ay. Oh, sige sige tuon sana ako. O sige pre, pasok ko. Oh, sige. Ambing pre kay naibitin diha ba? Sige sige. Pasok ko. Unsa to? Palod o naay tuyo? Diskumpiyado ko sa kong pare da. Susihon na ako akong asawa dito. Grace? Nagkon sa ron-ron diri Grace? Nangitag load kay manawag daw siya siyang asawa daw nga paulion ba daw siya mong nangita siya load sa kuha diri sa kuha makitawag daw niya na-expire ang load nako. Tago may diha ba? Pero mura man to siya kuan god. Kanang nagdali-dali ba murag naratol-ratol. Nag-unsa day mo diri? Kanong ingon ato man tong reaction ato nga murag mo tagad nga mo dagan nga kanang di masabtan. Ay nako ni magibart. Bisan unsa na lang masulod ang utok nimo ba? Una kunsa man dito nga nangita ra man tog load diri umtoy lain kuan, umtoy lain kanang ginabuhat diri nangita ra man tog load. Giklaro lang nako bagay kabalon biya kanako no nga seryoso ay kanang kuan kay ko sa imo kanang protective kay ko sa imo ba pero matingala lamang ko sa kung kumpare nga si Ronron kay lahi ang iyang kuan pag approach sa ako aba murag mudagan nga mahadlok nga murag naay gi taguan ba unsa gi dugay biya ko wala diri basig unsa bay nahitabo sa inyo ha Moy musulod sa ko iki. asa ka Panako yuluman panako na unya na ako na balikon. alis ako diri ay sa gisulod sagpaon ka ron ngano imo man ang gisagol ning puti og kuan Unsa ni naana dag sa gulon di ay? mulubad na Lupan asa ba di kulor na di man. mura man kag di babae di man tinga gisagol ang puti og kuan magsagol ang kolor ana Di na ako na nagot. ali diri tanawa ni Hana uy. tanawa Unsa ni naana ka pud kag lababa yan nya sige gag likra mo diha. tanawa puti og kuan no unsa ni violet tanawa Nabayulitan din wala man oh. wala gani pero imong pasagdahan nga magngunahan ni rin dapat ibalhin nimo ni kini ibalhin nimo sa balde nga isa ang kining mga pangtaping nako ibalhin po na ayaw giipon Dili man gyapon na siya mulubad kung mulubad ni diha na sila magtakot. Oh di man na mulubad oh. Kung wala pag utok nimo oy. unsay di mo lubad ha unsay di mo lubad kana gisagol pa nimo ning pangbunot nako basta yun nimong kuan ay wala man kay tarong huna-huna oy dapat Kung nilubad pa nagibad nilubad daw ta na ganihara. say wala tanawa oh puros na talumtom Ito daan gibad mo kay humulan ako. Kitalong mo na daan. talumtom man natakdan ra na anang Nya talom-tom day mata ko na nga puti biya kay ni sa una kani o puti biya kay ni oh nya gisagol nimo ani oh tanawa Alam di mo ito nga. alangan di mo itom nga imong gi Kramador kay ikaw daw laban na daw.
ug di ka bantayan diri, di gyud nimo makuan. So, sige. Kanang uban diya, kanang uban uniform nako, basi isagol na pud nimo na ha. Ikaw labana eh. Ikaw labana. Unsa man di trabaho na nimo? Kay unsa din na imong mga Ano sanina day. magkakuan? Salamat kay kag labana. Basig pangkuha tingali nimong sensilyo diri no. Sa pagkuan mo sa kawatan. Palabhon ka di magkadimao. Pahalingon ka di ka kabalo mo haling. Ibilin ka sa balay, wa ihinlo ang balay. Unsa man may trabaho din nimo? Matulog na lang ka. Salamat bagay ka nang laba pa ko. Mura magalikramadura ko. Bapa ka di. Nang laba lagi ka pero imong gisagol. Dapat Meg na unsa no, man na unsa. ilahi ng puti ug kuan ba? Ilahi ang puti, puti. Ang di kolor. Ha? Dili isagol ang puti o ang di kolor. Kasabot. So, ikaw sugo-sugo ang ibart. Kung gusto ka ikaw labana. Ni ayun nimo. Nah, buhat ko sa imong haron. Putpap. Say gusto nimo ako pa palabon nimo ani. Ano sa may buot pasabot nimo Grace? Ako pa imo labaan eh. Palutuon kag udong. Sagulan nimo pitsaw. Pitsaw, udong. Di kay sagol-sagulan nimo kuan. Asa man lang ka ibilin di ay. Makasapot na ng batasan nimo ba? Terminti na lang kaway pulos, di na ka mapuslan diri sa balay. Suguon kag palaba di ka kabalo. Isagol nimo puti og di kolor. Palingon ka di pug ka mohaling. Malungag ka mahilaw. Unsa man lay buhaton day nimo di ay? Ha, magduyan-duyan na lang ka. May pagwala ko ng asawa nimo oy. Sige gilikram mo, mura bag nay gibuhat. Wala ra ba? Sino gibuhat? Unsay wala gibuhat? Basta panghagbas na ko des bakilid. Pagka tanong lag saging. Sige panugo niya wala Panugo. kang buhat. Natural suguon ka kay asawa ka. Unsa may buhaton day nimo? Tramador pag ka pasalamat kay kan. Pagsige na lang kag kaon. Unsay gusto nimo magkaon lang ka permente? Namoy boy na ka. Wa ko na mo iboy sa imo. Dapat kabalo ka sa responsibilidad nimo diri sa balay. Ayaw sige. Dito ko unsa day? Unsa day bot pasabot nimo? Gikan ko dito sa trabaho. Adi abot na ako diri. Ako may mo trabaho. Unsa din nang laba man bitaw ko niya ikaw ra man. Nang laba lagi ka pero basta buguan nimo kay imong gisagol ang puti og di kolor. May maglaunsan na diha. Wa man na unsa. Wa pa gyud nimo gibot nga powder. Astilan nimo oy. Wala kay gibalit sabon. Wala ra ba kay gibalit sabon ra ba? Sabon asa mga kwarta di ay? Ha? Puti mo. Giremit man ako sa imong kwarta. Inganin mo ko nimong remit Ha? kay palit bugas gani. Kasi wala gipalit og bugas unsa man itong kwarta imong gidawat gahapon? Gapon asa Oh, ay na naliptan nimo. Limot na pug ka. Sig patakaw Basta gibayad na lang mo sa imong mga lipstick na pod. Sus pati sabon Pahumot mo ha. gani. Saba diha. Mura kag tarong. Kugon ko ani ha. Say ay kugon ko ni. Ikaw ready tarong. Okay, ikaw ready tarong di mapuslan. Ikaw ready. Mapuslan day ka. Unsay pulos nimo? Pusan dito ako Ha? para Unsay pulos nimo? Sus Basta kay pulos nimo. Ako kay kog pulos. Unsay pulos di kay nimo? Kugon ko ana. Di ka ba lumulaba? Di ka ba lumulaba? Di ka ba lumaling? Di ka ba lumuluag? Way pulos. Ikaw di ka mo mangitag bugas. O, tanawa mo kanito to. Bastang daghanag ko ano. Asa may mo diha? Basta ba rin na? Ano kita ana? Mga hugaw? Ha? Magod ko na imong simot. Ultimo manilig. Di ka kabalo? Sus. Balok manilig. Dili no? Kaisi anong silig. Kaya kung sa'yo gusto Ito, nimo, na. mabuhi ka nga. Maayo. Nindot ang kinabuhi. Gusto ka dato? Isulod. Tinaw kag CR. Timan eh. Ha? 5 ka bank account ako. Duha na lay na isulod. Ang tulo. Sige gini mag-withdrawhan. Wa na isulod. Wa na kay nabuhat ba? Ano Ha? ko mo withdraw? Wa na kay nabuhat. Kay nga naman, wa kay pulos. Kay nga wa kay pulos. Kay di ka mapuslan. May pulos? Igor am gani ka nagpaymulos. Although week ko na mga butanga, di ko kabalo. Usahay di ko kayo kabalo mo ba, pero gibuhat ko na para sa imuha. Tanan-tanan gibuhat ako para sa imuha. Inyo na ko nimo kay pulos. Sa gibuhatanan, mga palpak. Talpak. Bisan ba anyo? Kuan ta kada gunauna. Puro mali. Kung Way tarong. just kung gunauna punta nimo gibat kung palpak ko unta ko nagibuhat ba. O tanawa na, di na napalpak. Gisagol nimo ng di kolor puti. Pahalingon kagahapon, di ka mohaling. Mga lilong agan nimo na nangahilaw. Dapat mo kung magpabuhat mo kagingon na Oh, dito pa ultimo termos. Nagpalaba ka hoy sabon. Una na daw. Ako ba'y papalito ni mong sabon? Alam, sabi na kung kwartahon diri, lampos ka na sa mong nabunon ron. Uy, naunsa ka. Dapat ikaw mo palitog sabon kay asa man day ko. Alangan dili mahilaw ka, wala kay kahoy. Ambot di mo oy, bahala ka diha. Asa man ka? Ikay-likayan ako nimo? Ha? Tanawa na trabaho nimo. Tanawa na. Diha ka. Tanawa na. Puti og kuan. Ay do ko na ha. Ha? Sige. Ikaw rin kabalumang kuan, ha? Ha? Unsa man? Ha? Layas diri be. Layas. Layas ko mo, layas ko. Layas diri. Diri layas. Layas ko. Tay kang balik pa ka. Ha? Ah, di ko mangita nimo. Kay tarong.